Nakatulong. Buhay bukid na mo. Ngaon me. Ngaon me. Ngaon. Ngaon ta. Ngaon. Dami ka sa bukid. Patlak me. Kaon mo. Ano mo. Kalabasa. Udlos kalabasa. Kanipod kalabasa. O kauban ang manok nga manok ay manok ang manok kuya ka no kami karos bukid kami bundok among balay o kawawa naman balay among balay balay na mo oy kami dagan jud pala na. Naon me. Naon ta? Naon. Nandun katulong. Naon. Nami karon din kay napok mig lubi. Namuo me. Naon ta? Ano? Na. Ano? Naon. Alam mo alam mo, udlot kalabasa. Kalabasa. Buhay bukid. No. Kalabasa. Alangan mi diri gaulan. Snack na lang me. Si Inday. Bye-bye, Day. Bye-bye. Siloy. Hi. Sige, ang vlogger ng Siloy. Ano eh? Igagaw ni Siloy, igagaw. Basta ka. Nami ano? Gusto naman ba? Busog ka ta. Ikaw mga unggoy ang kuan nila no? Nang ikaw unggoy ang kuan? Tubig ah. Ano ka no? Ano tubig? Ang saging ikaw unggoy. No? Ano? Ano eh? Ngay. Kau dah. Apa? Sila. Tara isa. Gatod ka niya. Namit ta kali ko besumba. Narik ka, binjit ka to. Bingit ka. Pet na harot ang loto oh. Ano eh, buhay bukid. Kaon tag dahon ng kalabasa anon ato ang plato dahon. Nami karon din eh. Tapok ng namuo. Kami mga kuan sundang. Ganat kaon. Nako. Ha? Ya. Kator. Wow. Kator oh. Boleh. Sige. Di nakasilay. Tarik ka. Nah, dana. Imo na. Painom ko tubig.
Oo, na pa. Na, oh. To, na. Tungab tag tubig. Pataglubi pa. Please, papa. Ah. Nagkaan lang. Iwas merog hakot. Antay ning ulan eh. Ulan. Ulan sa bukid. Ulan na. Ulan na pod. Ulan sa yaban.